buwagan yung kang adel. O saan lagi na mo pagbuwag na di mo daw yun? 45s Bakit ka ba ito rin? always change my mind. It's true. Kinanglan ngayon mo ginabuwagan. Bitaw bay. Kuya Bing adun. Traitor ka bay! Di na sukol lagi bay. Di na sukol bay. Adi bay sukol bay. Sukol. Traitor ka. Usa may. Usa man mo duha. Ito. Ano man bang ka? Hapit anong gawas ang karate na. Kapon. Di na di mahibo? Dili na ko makadawat na nito. Ha? Ano naman? Dito! Unya mo! Unya! Ha? Magpaubos ka niya punta? De! Kinahanap mo song na ko! Musong ka! Musong ka! Diyos nung ta! Ah! Diyos nung ta! Musong ka! Dili! Dili di mag-lapsos nung ta! Ano ba yan ito? Diyos nung ta! Huwag na lang kayo kaluwan! Ha? Nga mabalog sa itong baligala! Walang dili. Iyatak ka na sa kaluwan! Ha? Iyatak ka na! Isong na ka nila! Musa di na di mahimo! Suwayan Kaya ka! lang musong sa ko! Suwayan to pailo! Suwayan to pailo! Ani na! Musong ka! Musong ka! Ano man? O siya problema ninyo? Ha? Traitor ka. Oh, no. Ano sa ba ha? Di ka mo kiyato? Ha? O di ka mo kiyato, kaya pinay ko. O saan? Ha? Sulti! Ida! Ida ka ba? Hoy! Sino bata mo, lakaw! Kupan, sumbag ka na, no? Kung naglakaw ay tingog-tingog. Diha siya. Ari ko diri. Uy, kumusta man ka? Ngayong hapon, Madam Ngayong Carlota. hapon. Dako di kaya akong problema, Ano Madam. problema? Kasi mga ijog advice ni mo. Unsan? Eh, ang ako, kuya manggod, nawagtang mo ng pakita na ako. Nawagdan? Dako-dako na ito gila ng kwarta. Ako'y... Na, kini. May ka na ka. Isa mo kay ka? May ka na kapag kumanggol ko. Kung gaman, ang sabi Doon ako salwan! Doon ako ibuwagan! Sana? Ah, may buwagan. Ano man yung pag-istorya na? Ano man eh? Amay na ka! Umani ko, kay doon na tayo buwagan! Doon na tayo buwagan! Ito to! Sunta to! Kaya, doon natin sulgon! Doon natin sulgon! Paniti lang ha! Paniwala lang natin sa mabunog ha! Wala din! Maunsa ganito imong inahan! Mauli ka itong magbaon o bunog! Wako'y laing mabasol kundi ikaw na yun! Ikaw yun, Adil! Hi, madam! Sinadet? Yes, sinadet ni. Tas kabalok ka, nako dili taon sa Ulanggo Island. Nakita ko kay ngano ang katumagong pawikan manggod na kinamanghuran, namatay na. Wala ko rin nakita jud ko. Ready na ang venue sa mong kasal, madam. Tuhan. Ay, sus. Igbalik na ko dito, madam. Magkuyog tahan. Yung pagdag swimsuit ha. Kaya naramay pool dito. Sus, ngunin to ting lugar. Si Juben akong ipangutan na kumusta man. Wala kita kung kiko ano ni siya. Kung dili magugin eh mahitabo nga maano siya, matakdan siya sa akong gihimo karon gamito na dito nato ang akong munyika ha. Katong munyika nga gikan pa sa Japan. Yes. Plano ko dito ni madam ha. Unya ka ng, madam, akong Buda ba? Mauna dito? Muna gid na. Sige, madam ha. Mag-set niya tagay ka na sa tamakitag balik kay magsukod para batas ko ani ka na. Ito na siya kang Buda ha. Sige. Oh, excited na dyan ko. Happy na yun. Mutawag ko balik nito kay mag-enjoy sa ako din niya ako pamilya. Ay, sige madam mo yung uno. Kanang orasyonan, pamanday na ni mong Buda para digin mo buwag na ko si Joven. Sige, ay kabala ka padadaan. Di dahil ka kwarta ka rin ha. Sige na, Deb. Sige, bye-bye. Sige, bye madam. I'll see you soon. Oh, sumagat din ako. Uy,
kinabuhi ako. Sige lang, lapas mo ka na. Mag-usap ka na dito. Asa mo to, Robe? Asa to? Nasukura ba ito ako? Yan! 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 Opo! Kasi kinahanglan na yung hospital dito, eh. Ha? Pero pag alin ako, pag niagin ako, yung pansa nila, pero hindi mo na alin na po. Hindi ka sa hospital dito, okay? Derian! Derian! Gawas niya! Gawas! Dibuangkan nanti ka! Dibuangkan nanti ka! Yan mo anong gamay yan? Dibuangkan na siya dyan eh! Kaya ka! Kadungog ka! Buwag na mo siya dyan! Ay na makita sa mga! Buwag na mo siya dyan! Dali! Ha! Buwag na mo ha! Buwag na mo siya dyan! Buwag eh! Siya pasabutan to niya, tita. Juven! Ano man eh? Uy, atay mo ni Adel! Yan! Juven, nakapagtanong ka no? Kasunod na pala, uyaw ba mo ni Adel, ha? Diriam! Diriam! Tita! Diriam! Yan! Diriam! Unsa man dyan, Juven? Minyuono na tanya na kuya-kuya paghapon mo atong Adel? Ha? Tito! Unsa man dyan? Tito? Tito, okay na ka? Tito? Juven! Saan naman yung ginikanan? Itababa ko na ni! Tito! Tita! Tita! Tito! Juven, atiman ako na ni mong ginikanan! Tita! Tito! Pagbata! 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 Naisunog! Sunog si mong mata! Sabi! Nga ano lagi ka? Ay, nga ano muna magkat? Kiyos mo ka? Si Angel! Kung nga ano ka din? Wah! Si Angel! Ha? Nilayas na akong anak! Nilayas! Nilayas! Nilayasan! Agoy, wala! Mo na nilang! Nagtapan din ito si Jubin! Hindi! Di ko masagot kasi Jubin may mabana ni Adel! Di ko Sige. masagot itong pamilya ha! Mana sa itong O, pamilya! sige, apaso to sa dua, pero... Tapa. Samta ko, nauna ka ingon sa kanga nilaya sa atong anak, ha? Ang agyo! Nato ko sa kwarto! Oh. Pagkatulog ko sa kwarto, wala na dito yung bag nga pink! Wala. Ha? Magkatoy-toy ning anak, ha? Uban yung masinina, wala dito! Wala dito, wala klaro na! Nilayas na siya! Lapaw pa kung di mo sugot ang katotauhan na ang iyang balayon. Tara, apaso to sa bawiyaw na to atong anak. Tara na! Dili ba mo? Hindi kita nakaw. Magkata kinig problema na ito ning anak, ha? Oy! Jubin! Jubin, wala na si Jubin dari taas! Uy, hangin na piling bataan! Nagsinig na tawa na kung siya din! Mas nila maasam sa dilimon mo eh! Tawa ka Jubin, o mas pilimon! Ay, mga tawa na! Pilimon! Pilimon yung taon! Uy, haka ng taon ka! Uy! Ay, sa nindungo! Hi, tita! Ay, ganila na ka, day? Tawtaw
baon na. Pero, sabi na rin natin lang. Nagyaw-yaw mga kasi nag-ingon nga. Wala sa si Juven, nagtabang. Ha? Naingon ba ko? Ay, hay na lang dinay tita. Kabaw ko, kabaw na ko. Kabaw ko, nangugyab-gyab ko siyaglain. Pero ako na tagta. Ako nang gidawat. Pero dayoy. Sa pagkatinuod lang yun kami dos, Milimunday. Puto, so kay Milimunday kaming duha. Pero dahil mag-abot man ang langit ug ang yuta. Di yun ko musugot na si Adel may mahimong asawa ni Jubin. Titaw, kay dako na kay gastuan ning kasala ay niya. Daghan pa kay kong kihatag ninyo, di man sa pagpabuhi-buhi no, pero laoy, daghan na kay kong nabuhat. Pero mas maayo nga ni Agaday, mas maayo nga ni Aga kay kuyogi ko, magkuyog tang duha atong pangitaon si Jubin. Asa mo to siya pangitaon? Basig to as ilang Adel, atong pangitaon dito. Sige. Tabangin ko pangita sa kong anak, ha? Magtinabangin at pangita sa kong anak kung atong animal nga Adel. Ni mahimo. Problema ni. Kung saan mo naman lang kung mamagdo sa katong anak. Nagpuyog ko sa sila ko duha. Git mahimo nga mumabdo si Adel. Git mahimo kay ako pataw sa himuong Miss Campirico. Wala kaya itong nagdoog ito. Wala problema. Mamagdos kita kay magdoog. Oh, ako na sa himuong hot mama. Hot mama. Ako sa mga... Adel, tigit mahimo nga magminyo si Adel si Julen. Busa bawiong gina. Kita kini padal. Kung ginatok si Adel, ha? Tara, basi ko pa ito magdoog. Tara, Dali. Ako din pasalamat jud ko nga niabot ka day. Dali. Aring ta diri dapita. Tabangi jud ko atong tabangan nga atong makuha si Juwen bawion na tugi ka ni Adel. Dali manakto ta dapita bahala lisod ni agianan din eh. Manakto ta. Di na gito maatras kasala. Para makuha ko sa Juven. Mao lagi ta kay imong gasto naikog na ko. Dali day. Mo dinhi, mo ni agianan na padung sila ha. Nanlaktod man ta. Tita, kanang, ayaw ba yung sugot ha nga, kanang magkadayo na si Juven ug si Adel? Ay, dili, oy, dili yun na. Kung magkadayon sila na maghikog yun ko. Asa man ilang nang Na, dili, napita. Mau na ni Didi. Dilian! Okay. Gawas sa Dilian! Kalma. Kalma lang, ito ka na kung humak. Karon anong kahubakon na? Nisaw mo ka? Dapat mo ha? Ay, naunsa, magbutan din mo karon ito sa wala kang humak. Dili naman ako makasultin ng kahubakon ka. Basta musuong ganito, mutukar akong humak. Ay, nasa mo makasultin eh. Kalma lang. Dilian! Juben! Pisto, day. Juben! Dilian! Hala, Juben! Magawas na kakuha na! Day. Dilian! Adel. Gawas ni Aday. Gawas na din! Gawas! Ay! Dilian! Magawas na kakuha na! Juben! Iuli ang akong anak! Day, mauna ni Paya, day. Una lang ko, day, kaya huutas dahan. Una ni. Maunang balay nila ng uging tita? Mao, day. Kabati ba ni mura manig balay sa kukok eh? Mao, gani. Pero sa uging, hilasin kaayo. Ha, murag si Kinsa. Murag si Kinsa kay nahan ang iyahang anak. Okay? Okay, pag-ausa si Jubin. Pag-ausa ang imong anak ko si Jubin. Kapiot ba ning lugara? Ganahan sa si Juven na nila tita no? Mao gani, nahwad ko kasabot na akong anak oy. Nganong ganahan siya anang Adel. Basta, di ta mamauli, di ta mamahawa din ko, di na to madas, Juben. Diryang, magawas ang akong anak. Juben, iuli ako anak. Okay, ayaw kayo pala beses mo papangisong. Ay, kalimot ha, nabutan ka. Di na di madag pabutan-butan. Ang atong anak, gidagin. Tabahan mo sa bitaban, karong ay bitaban siya. Juben, iuli ako anak. Ha, iuli. Iuli, dili na ko makabinutan karon. O saan Diryang, ha? Dili di ka, dili mo iuli ako anak. Ha, Juben, dili mo iuli. Kay lukutan ko ninyo, Byron. Ha? Ako yung pinapilaon. Ha? Okay, ayaw, kalma lang. Ha? Gusto ko ninyo, Byron! Ha? Hindi ninyo iyon! Ha? Ha? Basta, gusto mong ibalhin ko sa kasalan yung balay? Hi! Shoutout time na! So,
sa Dallas, Texas, sa Pinoy Chris Kitchen, no? O sa iyang anak, yan doon ka na si Talita o si Elizar. Ano, happy kayo sila nga doon na subtitle ng English kay mga Englisher man sila. O hi sa ni Mauricia Malinap. Si Buanong Kulukoy, Miss Dreamer, Victor Sabigil, si Tatay Panday, maayong pagtanaw ni mo diya tay. Ang Greymix, inguman ang Majors TV. Noel Buagas, mawag yung si Noel. Hello, Noel! Ano si Celia Tuminis, o si Traveler Mon, o si Adrian Bangon, o si Annalyn Lebre. Hello, labi na kay Tessandra Serafica. Hi, Tessandra. O si Joshua. Si Ma'am Gayang's Life nga nagtanaw na to. Nagsubay na to kita sa Houston, Texas. Hi, shout out ko ni Brian Bray Sambo sa Davao City. Hello, labi na kay Tessandra Serafica. Hi, Tessandra. O si Joshua. Si Ma'am Gayang's Life nga nagtanaw na to. Nagsubay na to kita sa Houston, Texas. Salamat kayo sa suporta, ma'am. Also ni Sir Roy Halupig Gray Mix nga utropod na nagpa-shout out ni Junjun Salmero sa Tisa, Cebu. Shout out sa Narit family sa Imos, Cavite. O naabot na Taglizon. Hi!